Nara mga kabanat, sinigang nga chicken joy, ang litson bili mga idol, itong sobra gahapon sa birthday ba akong gisigang ya, mag-add ko ani mga idol. Ang nakailaan ni kay kuanra mostly Ilonggo ug Ilocano mao gi nakailaan ni mao ni lami isagol ani mga kabanat. Dili na ko pakuluan basta ingon ani mga idol. Nana ray tuslo ra nako sa sabaw nga init. Salamat sa lami nga grasya Ginoo. Mag-add ko og sili mga idol. Okay. Para dagdagan na sa kaon. Tulo lang siguro, bati na. Yan sige ulat. Banat na punta mga kabanat. Lamig yung mga idol. Kaon ta. Kanang mukhaon ani. Number 1 ko di Ilonggo. Diyan Ilocano. Na ibang tribo ron mukhaon na pud ana kay nakabalo sila sa unsay benefits ba, maayong benefits sa lawas. Lamig kayo mga banat. Kani mo ning chicken joy. Init pa kayo. Lami ay sigangon ning litson bili og ano chicken joy isagol. Lami man dig sabaw. Inita pa mga kabanat Humot kay ba? Dukdukan ako luya. Daghang luya diyon bawang, diyon tanglad. Panit sa litson Ayo. Sumo ka ina. Miya Ara dire ko. native nga ang palaya mga idol. Mawala ang kuan, sumod basta sa gula nimo ani. Mo kayo.
Lechon oh. Wait lang po. Yeah, wait. Kasabaw mga idol oh. Huli ka ay. Salamat sa pagtanaw mga idol. Mayong adlaw ninyong tanan. At ng singot eh. Sama nang yung ubo may rin na.